account matag Biyernes alas 3 hangtod alas 4 sa hapon. Kaglambaga. Maayuman, maayuman, maayuman ang among kinabuhi. This is 104.5 DXBU 104.5. Maayuman, maayuman. Sa dili madugay, inyo madungog ang programang Kaglambaga. Og aniya ang atong mga kauban sa kahanginan. Maayuman, maayuman ang among kinabuhi. Maayuman, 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 maayuman, maayuman ang among kinabuhi. Malipayan, dili maligayan. Malipayan, dili maligayan. Madagway haaldaw inyo alan. Welcome to the Kaglambaga radio program sa DXBU 104.5 FM. Kini gi-facilitate sa Bukidnon Study Center in partnership with the Bukidnon Tagulwanan Tribe. Ug karon, we are so blessed that we have another episode. I am Soldin Lion and together with Dato Balinao Virgilio Namok. Maayong adlaw sa tanan og ako pong timbayaon ang akong partner karon si Dato Balinao. Kay maayong hapon sa atong tanan, maayong mahapon alan kanoy sa magbabaya gayad magduma kanoy. So pasalamat ang tanan nga makapamati na kita, makagapamati kita sa mga bulawanon nga mga pagtulunan labi na sa tribo nga Bukidnon. So karon nga hapon, karon nga adlaw, aduna kitay hisgutan diin kini maglambigit sa gitawag namo panlalawahig diya takaulo ta sabangan ta taguluan. We are so blessed today tungod kay nakaagi na kita og mga pipila ka semana for the Season 3 of Kaglambaga radio program. So karon nga episode, ubay-ubay na po ang atong hisgutan tungod kay damang kitay tulo ka segment og dato siguro ready naman kita sa atong discussion karon og sa dili pa kita magpadayon sa unahan, moadto kita sa atong first segment together with our new Vice President for Culture, Arts and Sports and Student Services of Bukidnon State University nga si Dr. Lincoln Tan. O taod-taod, ato siyang paminawon sa atong pakighinabi kaniya. Aniya kita karon together with the Vice President for Culture, Arts, Sports and Student Services with Dr. Lincoln Tan. Sir, good morning. Good morning, Ma'am Sol. Sir, by the way, congratulations for having a new responsibility for the university. Sir, under sa imong office is Culture and Art. Can you share to us the significance of that, sir? Nga naamang gyud under gyud sa imong opisina karon ang Culture and Art. Okay, actually, if we are to define culture and art, kuwan na siya ha, naman tayo duha ka definition ana. Ang katong cultural goes with the different cultural communities who are identified as the indigenous peoples in the province of Bukidnon. But here, the culture and arts, it goes with, related siya sa atong mga what we call the academic activities, but it's the other side. So ang iyag yung focus is
on the different performances and the different events like the singing, the music, dances, muna siya ang culture and arts. Pero when we talk about the other definition of cultural, under na to siya sa imo Ma'am Sol. Oo, muna to siya Okay. dahil ana siya. Okay, we are happy, sir, that we have set up this new office for the Vice President. What is the advantage of your office, sir, to the students? Actually, the office goes with the holistic development of our students because when we talk about Vice President for Academic Affairs, it goes with the academic development of our students. So other than that, to complete their development as professionals, as human being also, we have the other side which is the non-academic. So kana siya nga mga parte sa ilang nga development mao ang ga-cater sa atong opisina. But at this point of time, sir, do you have plans on what to cater to our students in the coming semester, especially that we will be opening another semester by August? Do you have any plans, sir, for these students in relation to your office? Yeah, as of this time, we are looking forward to organize the office. I know that everything is already there, it is already in place, but there's a need for us to align our activities with what is Smart BukSU. And with that Smart BukSU, our plan, our programs and activities must go with having an output, let me call a product identified as smart students. Ana siya Ma'am Sol, pero ang atong mga activities then is not only to align what is in our institution or in our university, but rather we also have the so-called regional competitions, national competitions, just like this coming October, nagdungan gid siya sa Squaa. We have the MAST, which is the Mindanao Association for Tertiary Schools Incorporated. It caters the sports and sociocultural competition. So we need to organize the different events for culture and arts and different events for sports. Other than that, mga 1 week or 2 weeks lang dayon, natay gitawag na din na Squaa, which is on sports. And still on the process of where it will be conducted because it should be identified kung kinsa nga school ang maghawid. So in that, I think to this time, planning out and at the same time, there should be rigid preparation for the students to practice, tanan na siya, i-organize na gid siya. Aron nga, dili lang sila nga magmalipayon sa ilang pag-develop sa ilang other side, but rather ma-enjoy nila ang competition, labi na mudaog, madala nila ang ngalan sa Bukidnon State University. So meaning, sir, busy days are coming for us in the university, Yes, no? ma'am. And sir, one of the core values of BukSU is culture sensitivity. So what would be the contribution of your office, sir, to this core value? Okay. With respect to cultural sensitivity, and I guess your office is very strong on that. For us in our office, we can contribute and remind and refresh students with regards to the culture that we have in the province. Just like the appreciation of the different dances, appreciation of different music, appreciation of different songs, even to the use of the different materials as symbols of our IPs or the indigenous cultural communities in the province. In that, I guess, we would be strengthening the preservation of our very own culture in the province. So ang atong dance troupe, the forte of dance troupe is dapat they need and they must learn the different dances which are research-based. And I already told our choral director, Ivan, that
if possible, ang ato po na research-based nga mga music, pwede sad siya nga i-integrate niya sa iyang choral, and they can make their own music, and it's an identity nga, ang among music is our very own composition. Yeah. Then, dito sa Cancer Montero, dito ipaapil po nato sa iya ang katong paggamit sa mga instruments as a symbol of Bukidnon. Then they can compose their own music na Bukidnon yun siya kay parang yung ma-strengthen ang atong culture. In that we are supporting your office also, ma'am. So, Yeah, thank you for that. Sir, with your statement, sir, we can say that BukSU students are really blessed for having these opportunities like what you have shared a while ago. Murag makaingon ta, sir, ba, swerte kaayo ang mga estudyante sa BukSU because we have really taken care of the core value. Now, with that, sir, do you have message to our students coming from your office? yeah. From my office, the VPCAS, to all the students of Bukidnon State University and even the friends of the students in Bukidnon, I think our office is not only to cater your academic side, but that's another service. But we also cater your development in a way that in your heart, in your mind, there is Bukidnon culture. It's now right time for us to go back to reminisce and to enjoy our authentic culture. That is, those are the music, the instruments, the dances, the expressions of the different tribes in the province, telling us that I am proud to be Bukidnon. I am a smart BukSU student with that heart for the cultural communities in the province. Wow, for that statement, sir. Sa atong mga kaglangbaga nga mga listeners ug kanang naa karon sa Facebook Live, mao kato ang atong pakighinabi sa atong Vice President for Culture, Arts, Sports, and Student Services, Dr. Lincoln Tan. Ug sa dili pa kita mo padayon sa unahan, mag-standby muna kita sa pipila ka mga minutos. Uso na gid kaayo ang dengue karon mariba? Maulagi Marioy, unsa gid kaha ang dengue ba ug mga timailhan nga ang usa ka tawo posible nga positibo sa dengue? Mari, kanang dengue usa ka na kasakit gikan sa pinaakan sa lamok nga adunay dalang dengue virus ug ang mga timailhan niini mao ang mosunod. Taas ang hilanat nga moabot og 2 hantod sa 7 ka adlaw, gapangluya, walay gana mo kaon, pagpula-pula sa iyang mga panit, pagsakit sa tiyan ug pagsuka. Mas maayo gyud mariba nga makabalo ka sa mga timailhan para malikayan nato ang dengue. Tinuod jud na mari, mao gani nga ang Department of Health or DOH adunay ginasulong nga mga 4S laban sa dengue. Unsa man ang 4S Mari? Ang unang nga S mao ang search and destroy para dili mapunduhan og tubig ug puy-an sa mga waya-waya. Ikaduhang S, seek early consultation. Kung aduna na kay hilanat sa 2 na kaadlaw, duol diretso sa pinakaduol nga klinika o ospital. Ikatulong S, self-protection measures. Likayi ang pagsuot sa mga mugbo nga bisni para dili mapaakan sa lamok. Ug ang ikaupat nga S, mao ang say no to indiscriminate flogging nga himuon lamang kada outbreaks. Mao kana ang mga 4S laban sa dengue nga angay paggahimuon para malikayan ug masugpo ang dengue. Aw, mao ba Mare? Salamat kayo anang impormasyon ha. Sige Mari ha, magpadayon sa akong panglimpyo para malayo sa dengue akong mga anak. Salamat kay Mare. Kini nga pahinumdum gihatod kaninyo sa mga third year development communication students ug niining istasyon DXBU 104.5 FM. Mama, gigutom na ko. Kajut lang jud anak ha, ako sa patulogin nimong manghod ay nadenti ka pa kanon. Kajut lang gid anak. Susan, ano man pagkaon diri? Gigutom na ko. Ako sang iyanda mong pagkaon. Kajut lang gid kayo. Ano maora man ni? Ha? Unsa man ni klase nga pagkaon? Kani? Kasamok ba uy?
Ha? Maura man niyang naa. Ayaw kong tubag-tubagab! Ayaw na. Sagto na maluik ka. Kababainhan, dili pasakitan. Sila ang higugmaon ug ampingan kini nga pahinumdom giatod kaninyo sa mga development communication students. Ibubag na bantayan ang daghang mga sakit o ilabihang delikadong mabalatian sa imong pamilya o sa komunidad. Ibubag na matikdan ang mga basura, kanal, sawaga o kagianan sa mga tubig nga kung nadunay ulan, mulapaw ang hugaw, maitong o mabaho nga mga tubig. Tungod ka na sa imong mga basura nga imong gilabay ngadto sa tubig ug kanal. O gilabi na nga wala gilabay ang mga basura ngadto sa saktong labayanan o basurahan. Wala gani lain-lain na ang mga basura ngadto sa saktong level niini. Ang resulta sa paglabay sa dili insakto mao ang mga balatian sama sa pneumonia, typhoid fever, dengue fever, o ang uban muresulta ngadto sa kamatayon ug ang kadaot ngadto sa palibot. Mahimo ang responsable nga lublupyo sa ludakbayan, likay ang balatian ug kadaot sa palibot, labay sa sakto nga basurahan ug protektahi ang imong kaugalingon, imong pamilya ug kasilinganan. Para sa dugang impormasyon, tawag ug makigbahin sa City Environment and Natural Resource Office dinhi sa Malabalan. Kini nga pahimangno gikan kaninyo sa Development Communication Students Communication Campaign sa Bukidnon State University ug niining stasyon DXBU 104.5 FM. Balik kita sa atong programa nga Kaglambaga, and for today's segment nga kanithai ato ni dako kayo ang atong pasalamat no kay duna kitay isa ka estudyante sa Bukidnon State University nga nag-introduce og usa ka ingno nato nga it is an innovation related to education. So mga higala, standby kita diha og atong abi-abihon, atong paminawon ang isa sa mga students of Bukidnon State University nga nag-introduce og isa ka typeface, and I hope everybody is excited right now to listen to Gab Ojales. Ato siyang paminawon. Mayada mahapon mga katribo sa BukSU. Kini si Ian Mark Marte para sa atong segment nga kanithai ato ni. Karon atong makauban si Gabriel Ojales. So maayong hapon sir. Maayong hapon Sir Mark. So what we have heard about your lumad serif typeface, and can you share to us what inspired you to create such? Okay, so lumad serif, again, it's a typeface, yes, or most commonly known as a font. So what inspired me to create such is that during the pandemic, mga good Sir Mark, first of all, in the Philippines, very limited ragid ang mga fonts nga Filipino designed. Usually we use mga fonts or typefaces designed by mga from people from Europe, mga designers from Europe, or usually mga Americans, mostly from the Western world. And we've been using, most of the fonts we've been using have been created by foreigners. If not all pero it's almost all good. And during the pandemic, there has been a rise of Filipino typeface designers, although very limited lang gyapon. One of the first who designed Filipino typeface was Aaron Amar. Yeah, siya ang nag-design sa Quiapo Free, so it's a font common also. You can use it in Canva. But then again, it's very limited lang gid ang typefaces sa Philippines. Especially ay much more good sa Mindanao. Very limited lang gyapon, and during the pandemic, some designers has been designing their own typefaces, inspired by their local regions or wherever they are, or their culture. And I thought is that the culture of Bukidnon, it's too beautiful, it's too rich to miss out ba. And it's something that I want to make a typeface for Bukidnon as well, putting the province of Bukidnon in the typeface map of the Philippines. So it's really that wanting to make something for Bukidnon, and getting and studying about the identity and who Bukidnon is and what Bukidnon is, and putting that in a typeface, designing that as a typeface or as a font. So it's really that, wanting to put Bukidnon in the typeface map of the Philippines. So since lumad serif is available online,
how can the students be benefited by it, and is it for free? Oh, yon. Lumad Serif, actually, Lumad Serif, I haven't published it online yet. I'll be publishing it by the end of May, hopefully. Or, yeah, at least by the end of May, hopefully, or early June. But I'll be making it still for free. The last typeface I designed was Lumad Free. It's online. It's been published by online magazines as well, online publications. You can also see it in Type 63. It's a typeface na directory of the Philippines. So you can see all the typefaces there. Type 63, you can check it online. I think it's type63.ph. That's also free. That's Lumad Free. But for Lumad Serif, still wanting it to make for free. Although I'm working on the copyrights of it and how I can partner more, especially with Bukidnon State University. Kasi I'd really want to do something for our university as well. And at least we can have a typeface. It's like more of like me designing it in the service of students from Bukidnon. And this generation especially, all of us mostly are using computers na. And how can the students benefit ba? I think the benefit of the students, it's really just them being able to represent themselves as Bukidnon. And especially us. I don't have, how do I say this ba? I don't have financial benefits from this. Although other typefaces, you can sell it, you can make it for commercial use, for people to buy, and for people to, to just buy your typeface for them to use it. But for me, I'd like to make it available for free for everyone. It's really just a way for me to be able to represent, and for making it available for the students also, for them to be able to represent and use typefaces in a way nga they would say nga this is me, this is who I am as a Bukidnon, and this is who we are. So it's really just the identity and the pride of being a Bukidnon, ba na they know nga, okay, there's something we can use. It's not just fonts online, but also us. We have our own typefaces. So it's that. So, in relation to Lumad Serif, sir, what other projects you are planning to engage with, and do you have other typeface in mind nga gusto na pud nimo buhaton? Okay, wow. Do I have other typefaces in mind? Actually, I've got pila ba? I think at least 2 typefaces in mind. I've made one now, but I don't know if I'm gonna release that for the public. Pero I'm still working on it, although not a priority pa, of course, with other school stuff and other priorities. But yes, I do have other typefaces in mind. One typeface in mind I have, it's still inspired by Bukidnon. Although I don't know how to do it pa. I don't know how to interpret it, or at least to make it different from the other typefaces I have. I also have, this is funny, but I also have a typeface that's inspired by Filipino cheese bread. So you can see, actually, you can draw inspirations from anything when making typefaces. Ako, my first 2 typefaces were, then I drew my inspiration from Bukidnon, from who we are. It's just too rich, too beautiful. But again, you can draw inspiration from anything, from food, from local foods, from your culture, from garments, from fashion, from anything online you'd see, from anything pop culture at least. No, but you can actually draw inspiration from anything. But also, talking about other projects, I have one particular project in mind, or at least one theme of a project in mind. It's making art. I've been doing this with other designs I've made, but it's making art with the use of beads, but doing it digitally. So it's still graphic design and beads. I've made a few. I've designed a face of a lumad. I've designed a Bukidnon map. I've designed motorella using beads, but again, doing it digitally. It's just too beautiful. Again, the beadwork of Bukidnon by grabe, it beautiful. It's like something to be proud of. I could have had my ID with me, ID sling,
But I lost my ID. I'm just about to get it pa. But I bought an ID sling na made by Lumads, made by us, made by people from Bukidnon. Kasi it's very beautiful. It's just showcasing the culture of Bukidnon. So it's that. Making my future projects in mind is doing designs, or at least doing works and art that is inspired by Bukidnon beadwork. So, and really just focusing or revolving around 4 colors, or at least 5. We've got white, red, blue, yellow, and black. So it's that. Talking about future typefaces, it will be there, it will be out. I will just publishing it online once it's ready, but not yet, not too early. But again, it will be there. But I hope you guys would also look forward to the future designs and really just saying, oh wow, this is Bukidnon. This is who we are. I see Bukidnon. It's like, kumbaga may hashtag pa. I also design shirts, manggod, but not too much. I make it available to the public, but very limited lang. But I go with the hashtag rep in Bukidnon. It's like hashtag representing Bukidnon. It's just beautiful. There's just so much beauty in what we have and what we already have, our culture, what our people are creating. Actually, they're the real artists. It's just beautiful. The original artist. And here I am, just a kid who's inspired by their works. So it's really that, Sir Mark. So once again, Gabriel Ojales, madakala salamat, sir. Thank you, Sir Mark. So that's it. Salamat kaayo, Mark. Si Mark po ng atong host, from the Sociology Department. Thank you so much, Mark, for your time. Isa sa atong mga interns. Ug ato pong pasalamatan si Gab Ojales. And for sure, you are now encouraged to use the typeface, Sama sa giingon niya, this is available online. Og atong gamiton tungod kay ato man kini. Og sa karon nga taud-taud, standby lang pud ta kay muadto kita sa atong ikatulo nga segment. Ibubag na bantayan ang daghang mga sakit o ilabihang delikado nga balatian sa imong pamilya o sa komunidad. Ibubag na matikdan ang mga basura, kanal, sawaga o kagianan sa mga tubig nga kung adunay ulan, mulapaw ang hugaw, maitong o mabaho nga mga tubig. Tungod ka na sa imong mga basura nga imong gilabay ngadto sa tubig o kanal. O gilabi na nga wala gilabay ang mga basura ngadto sa saktong labayanan o basurahan. Wala gani lain-lain na ang mga basura ngadto sa saktong level niini. Ang resulta sa paglabay sa dili insakto mo ang mga balatian sama sa pneumonia, typhoid fever, dengue fever, o uban muresulta ngadto sa kamatayon ug ang kadaot ngadto sa palibot. Mahimo ang responsable nga lublupyo sa ludakbayan, likay ang balatian ug kadaot sa palibot, labay sa sakto nga basurahan ug protektahi ang imong kaugalingon, imong pamilya ug kasilinganan. Para sa dugang impormasyon, tawag o makigbahin sa City Environment and Natural Resource Office dinhi sa Malabalan. Kini nga pahimangno gikan kaninyo sa Development Communication Students Communication Campaign sa Bukidnon State University og niining stasyon DXBU 104.5 FM. Sumala sa Republic Act 9262 o ang Violence Against Women and Their Children Act of 2004, ang VAO mao ang pag-abuso sa lalaki batok sa ilang kaugalingong asawa, kanhing asawa, babaeng aduna sila'y sexual nga relasyon, o babaeng nahimong inahan sa iyang anak o sa anak sa babaeng iyang karelasyon. Ang kining maong pag-abuso mahimong mahitabo sa sulod o sa gawas sa panimalay nga magresulta sa nagkalain-laing pagpang-abuso sama sa pisikal, sexual, psikolohikal nga kadaot o pag-antos o ekonomikanhon nga pag-abuso lakip na ang pagpanghulga sa maong mga buhat, baterya, pag-atake, pagpamugos, pagpanghasi o arbitraryong paghikaw sa kagawasan. Ako si Red Robin P. Babanto, ang Gender and Development Coordinator para sa College of Nursing. Maghiusa kita, hunungo na ang violence against women.
Sa ngalan sa University God Resource Center o Bukidnon State University, nagkahiusa kita sa pag-ingon, atong tapuson ang violence against women. Uso na gid kaayo ang dengue karon mariba? Maulagi mariuy, unsa gid kaha ang dengue ba ug mga timailhan nga ang usa ka tawo posible nga positibo sa dengue. Mari, kanang dengue usa ka na kasakit gikan sa pinaakan sa lamok nga adunay dalang dengue virus ug ang mga timailhan niini mao ang mosunod. Taas ang hilanat nga moabot og 2 hantod sa 7 ka adlaw, gapangluya, walay gana mukaon, pagpula-pula sa iyang mga panit, pagsakit sa tiyan ug pagsuka. Mas maayo gyud mariba nga makabalo ka sa mga timailhan para malikayan nato ang dengue. Tinuod jud na mari, mao gani nga ang Department of Health or DOH adunay ginasulong nga mga 4S laban sa dengue. Unsa man ang 4S mari? Ang una nga S mao ang search and destroy para dili mapunduhan og tubig ug puy-an sa mga waya-waya. Ikaduhang S, seek early consultation. Kung aduna na kay hilanat sa 2 na kaadlaw, duol diretso sa pinakaduol nga klinika o ospital. Ikatulong S, self-protection measures. Likayi ang pagsuot sa mga mugbo nga bisni para dili mapaakan sa lamok. Ug ang ikaupat nga S mao ang say no to indiscriminate fogging nga himuon lamang kada outbreaks. Mao kana ang mga 4S laban sa dengue nga angay paggahimuon para malikayan ug masugpo ang dengue. Aw, mao ba mare? Salamat kayo anang impormasyon ha. Sige mari ha, magpadayon sa akong panglimpyo para malayo sa dengue akong mga anak. Salamat kay mare. Kini nga pahinumdum gihatod kaninyo sa mga third year development communication students ug niining istasyon DXBU 104.5 FM. Ang violence against women mahimong mosampot sa depresyon, post-traumatic stress ug uban pang mga anxiety disorder, kalisod sa pagkatulog, eating disorders ug pagsulay sa paghikog. Nakaplagan sa mga pagtuon nga halos doble ang posibilidad nga makasinati og depresyon ug alcoholism ang mga babayi nga nakasinati og violence gikan sa iyang intimate partner. Kini sumala sa World Health Organization. Ako, si Gender Claire S. Aplaca, ang Gender and Development Coordinator para sa Non-Teaching Employees Association. Maghiusa kita, hunungon na ang violence against women. Sa ngalan sa University God Resource Center o Bukidnon State University, nagkahiusa kita sa pag-ingon, atong tapuson ang violence against women. Mama, gigutom na ko. Kajut lang jud anak ha, ako sa patulogin nimong manghod, ay nadenti ka pa kanon. Kajut lang gid anak. Susan, ano man pagkaon diri? Gigutom na ko. Ako sa ngiyanda mong pagkaon. Kajut lang gid kayo. Ano maora man ni? Ha? Unsa man ni klase nga pagkaon? Kani? Kasamok ba uy? Ha? Maura man ni ang naa. Ayaw kong tubag-tubagab! Ayaw na. Sagto na maluig ka. Kababainhan, dili pasakitan. Sila ang higugmaon ug ampingan kini nga pahinumdom gihatod kaninyo sa mga development communication students. Balik sa atong Kaglambaga, niya kita sa ikatulong nga segment sa atong radio program nga mao ang Insaan Tasiran. So kini may tungod sa mga nagkalain-lain nga issue dinha sa atong nagkalain-lain nga tribo sa Bukidnon. O karon nga hapon, isgutan namo ni Dato Balinao ang isa sa mga ibutang ta dato morag isa sa mga pinaka-importante nga nahitabo sa atong probinsya nga doon na kita gitawag nga panalawahig diha sa Sabangan. So akong ihatag karon si Dato Balinao tungod kay nakatampo manggayod si Dato nakatampo ka manggayod and we will have it right from Virgilio Namok, Dato Balinao. Dato, ang atong panalawahig. Okay, mayong hapon sa atong tanan labi na gyud kang Baisol. Ang atong
annual pilgrimage o pangampo dito sa Sabangan, Takaulo sa Taguluan. Nagsugod ka to na atong Abril 30. Diin, ang term na ito mo ang usa ka ritual nga gibuhat dito sa Panimalay ni Dato Manlipagos, Alfredo Sibirian, gitawag og pamalabag. Katumoto ang prior to May 1 nga mao gayud ang pagpangampo dito sa Sabangan, Takaulo, Taguluan. Kana nga mga gimbuhaton was done since time immemorial. Nga gibalik pag handom o pagpangampo alang sa kasayuran sa ato mga new generation. Kay kini mga gimbuhaton man sa atong katigulangan mao ang pagpangampo o ritual. So mo tong gitawag kato dito og pamalabag diin ang among mga baylan nga gikan sa Daluangan, si Bai Mangunguyaw, Mrs. Balansag o uban mga dato nga nagikan sa uban nga tribo sa 7 tribes. Diin dito ibuhat ang pagpangampo aron nga mahapsay, malinaw ug walay kasamok may tabo sa pagpanaw nila anang namo atong hapon padulong ngadto sa Sabangan, Takaulo, Taguluan. Musa ubay-ubay gayud ang mga katawhan nga mitambong ni atong annual panalawahig dito sa Kaulo ta Sabangan, Taguluan. Tingali matingala kamo nga i-mention man gyud nako ang Kaulo ta Sabangan, Taguluan. Muna diyang headwaters diha nagsugod ang tubig sa Sabangan, Takibalabag, Dawkanayan River, then it joins with Taguluan River. Kay naay history gyapon ana nga aduna tumoy ni ini dito naman sa dagat, diyan may gaon ta dagat. Mumanggani nga sumpayan gid kanunay namo Kaulo ta Sabangan, Taguluan because there is also a place of Taguluan in Misamis Oriental. So mo kana nga kada tuig buhaton gid kana siya nga pagpangampo diin. It is also a revival of a promise sa diha pagdumdum sa gitawag og bungkatol habala bulawan ug diha sab na panahon bai ang mga dato sa 7 ka tribo anang gabi adunay lambaga nga pagabuhaton. So muna siya nga mga problema, mga kalambuan nga dito sa nakalain-laing lugar din sa probinsya sa Bukidnon. Dadon dito, impa sa Binukid, diya ipahuyab. It is going to be introduced, ipadungog isab sa uban tribo ang ilang mga kalambuan, mga kaayuhan nga nahitabo sa ilang tribo sulod sa usa ka tuig. Dato, is that open katong lambagaan nga overnight? Open ba siya? Pwede ba mag-appeal o kinsay gusto mo appeal nga maminaw? Maglambaga gyud dito ang mga dato sa 7 tribes pero open isab siya nga dunay mamati. Gusto maminaw. Mamati o maminaw sa gisgutan sa atong mga dato o mga bae. So mo naging say overnight taglambaga sila aglamag say aglamag kanang magbuntag sila nga hisgot sa mga kalambuan. Ilabi na isab ang mga problema na hitabo sa uban nga mga tribo. So muna siya diha nga ginahandom gid kanunay sa tanan nga tribo sa Bukidnon kay mo mangyud kana ang since time immemorial anha diha sila mag-ampo labi na ang pandalawahig diin nagaampo sila nga ang Mayo sa una. Mo mangyud ang magsugod ang ting-ulan. Mo man nga bag-o na karon nga ang dry season usahay sa dito bulan sa ting-uwan. Pero sa una basta from the dry season ingon pa nato pag abot ito, that is one of the prayer sa mga dato maghatag og ulan kay panahon naman na prepare man ang mga atong talamnan. So pag na mag-ulan na siya, pangayoon ng ulan aron nga
panahon na isab sa ating pugas. So kumbaga dato, ang kanang date lugar nga May 1 na siya significant nga pagpangayo sa ulan. Expecting nga mo abot gid ang ulan ana nga time. Mo gid na siya ang kuan kay mahimbawaan man nimo nga umabot ang ulan kay magdag-o mo na siya. So pero mo kana lugar ang timailhan because our great grandparents mga ingon ta pa astrologer na sila. Oo. Kaya ang ilang gatanahon kung magtanong sila, mamugas kita sa panahon nga masukilom. Ano bang nga naman nga kana gyung ingon ta pa nga walay bulan. Tungod kay ang tanan mga insekto, mga hayop, di man sa makita nila katong ipugas nga anak. Muna nga sila daan na sila mga tilimadon ka na nila. Mga muningon pa sa English nga, there is a planting season. Diin ginasunod sa mga katigulangan nato. Ang sa dako ang bulan, makita nimo nga daghan ang mga tao there. So that's ingon ta wala gani mangisda na ana. Kay ulay mo kubit nga isda. Ko mamandaw ka uda. Pero wala kay makuha. Wala kay makuha kay hayag man kayo makita man sa isda nga na may taga to dito di ta mo kaon nana pero kana mga ingon pa nila tinuuhan but that is really true experience sa atong mga katiguangan nga kanang panahon isab na ana nga naapay tinuuhan that is being practiced by our elders nga iyahiha sab magputol og kawayan sa panahon nga madulom ang panahon. Kaya bisan ang mga insekto, dili maka-penetrate yapon di atong pinutlan nimo sa kawayan. So muna sa mga tinuuhan o beliefs nga isa sa gaampuan sa atong mga katigulangan diha sa Pandalawahig, sa aldaw sa Pandalawahig. So atong panahon na kinsa ang nag-appeal dato? Daghan ang nag-appeal dito ato. Ang isa na ini mo ang 7 ka tribo sa Bukidnon. Ang igaunon diin gi-represent ni Dato Iwag of Manolo Cortez. Ang umayamnon nga gi-represent ni Dato Pirino, Genevieve Pirino dito Kabanglasan. Si engineer ba na dato? Dili mao. Lahi nga kuan. Siya ang IPMR, Indigenous Peoples Representative gikas Kabanglasan. Aduna say tigwahanon. Si Mr. Oliver, aduna say taga ingon nato Manubo nga tribo tuwa didto. Ang uban gani hasta sa lantapan si Dato Vic Migkatay og si atong provincial IPMR. Attorney Bagani Lises. Na didto misaksi sa pagpangampo. Ang atong matigsalog dato. Naa sa gyapon sa matigsalog. So, almost mga 300 ka mga tao ang who attended that Pandalawahig. So, ingon ta pa panahon kadto sa pagpangampo. Pero nainta nga naghatag man tag mga do and don'ts adto ba nahitabo sa biyuto nga katong wala makatampo dito sa ingon ta dito sa Lambaga katong sa nga do's and don'ts na gibadlong sila nga dili ka mo magsaba kay kini nga lugar usa ka sacred sagrado nga lugar diin kini ang lugar sa pangampuay. So didto sa atong city municipal officials didto si retired General Roy Orkea together with Kagawad Alan Ryan Ligaspi og didto isab ang atong mga si Attorney Bart Estrada, nga mo ang atong head sa Bukidnon Taguluanon. Then, ang atong mga basbasunon, nagyapoy mga basbasunon dito. So, naa ang tibok tribo, ang kada isa sa ila doon na sila'y mga tahas nga gihatag sila. So, it was really a successful activity. Salamat as magbabaya nga tanan. Then where naay lugar sa mga women's. Tanan babay naay ilang lamisa diin sila dito isab nasay. Dito naa sa ilain lamisa
alang sa mga mangangaso, hunters. Then dito sa taas naman dito to ang bangkaso sa nasa po yung mga dato, i-assign dito nga mag-ampo. And then din sa ubos mo tong general nga lamisa. Diin paghuman, pagluto, giluto man katong mga manok nga gipang ihaw dito sa bato laay. Dito una ang first nga activity. Then nibalik ang mga dato aron pagpreparar kung maluto ang manok ana bahin-bahino na sa tubae katong lugar sa mga ngaso ugsakan dan na manok dan so kandin ho mga bae manghahabol na gyapon and dito sa so it was a well organized ritual. So, salamat ki magbabaya. Ang successful. Bisan sa panahon sa ritual, maayo ang panahon. Bisan pag uli, maayo gyapon. So, we hope that this activity will continue. And this will be handed from generation to generation. Sa ulti ko na itong paglambaga nato din nga. Sa unang panahon, ang kada pamilya, kung muadto dito magpangampo, magdala gyud sa iyang provision o sa iyang i-offer dito sa atong prayer table. So muna siya na itlog, na manok, na bugas. So sa katong inguna mo, katong gipanalanginan within 1 year, 365 days. Kung daghan panalangin yatag sa imong magbabayo, nadublihan na daan sa ulitan mo. Para makasirsab na to sa atong mga igsuon na murag nagkulang isab sila. Thank you so much, Dato. Kung sagapaminaw mi sa imo, Dato, ma-picture na mo ang katong gitawag nato nga panalawahig sa sabangan. So, sa atong mga gapang paminaw karon, sa nadunggan nato kang Dato, let's be encouraged and let's be excited sa sunod nga tuig tungod kay kada tuig magyud kana nga atong buhaton. Og we are also challenged to write about it sa dihang naminaw ko kang Dato. Nakaingon ko sa akong kaugalingon nga maayo pod nga isulat di siya, no? And one of these days ato na siyang buhaton. So mga higala, ubay-ubay ang atong nahisgutan karon nga episode sa Kaglambaga radio program. Ug dako kaya mong pagpasalamat tungod kay kamo wala nagbulag o naabaka sa radyo karon og naa sa atong Facebook Live. Og atong pasalamatan ang tanan nga nag-support sa Kaglambaga radio program and especially to our new president sa Bukidnon State University, Dr. Joy M. Mirasol. Mao kato ang atong episode sa Insaan Tasiran og we are together with Dato Balinao and Bukidnon Tagulwanon Tribe nagpasalamat kami. So sa ngalan na lang sa Bukidnon Study Center o Bukidnon State University, together with Dato Balinao nga naghisgot karon sa atong isa ka segment, kami nagapasalamat kaninyo sa pagpaminaw ag pakiguban kanamo diri sa atong programa nga Kaglambaga. Inyong nadungog ang programang Kaglambaga. Hangtod sa sunod natong panag-uban matag Biyernes, alas 3 hangtod alas 4 sa hapon. Alang sa inyong mga komento o suhestyon sa maong programa, pwede ka mong bisita sa ilang official Facebook page, mao ang BukSU Bukidnon Study Center. Salamat sa inyong pagpaminaw og dalaygon ang Dios.